unang mahalin. Ay, ako ay noon. Na, kuyog kayo. Sama na mo, wa man may sura ng kanang ha. Ay mo. Kadindo ka na. Ay, sur. Wa. Ay, ba? Sus, ingon naman na nahagad nga dunot nga ba? Uwang. Taklaro ang uyog nga ingno ni mo. Uyog patay. Hala, magbas mo na. Sus, isuyog mo na niyo. Ay, labis imuha, nagkunot pala na ngilingig na kayo. Magtanaw pa lang, ngilingig na kayo. Murag di mo halin, suyog na. Hindi. Uman kita mapali do. Ang tanan ng muwag ng lubi, pasagad lang ka diha. Patay ka, uli na ta. Ilabay na to. Ayaw, ilabay ka. Sayang sa ito pinuwakan nga. Imo lang iyawit, kasang bubo. Ay, sus, itaw, nalisan mo ng butang ng kagamay, rana. Masipag kang pahinga mo ang dira niya. Patay ka ni Papa, wata ka pananghid mamuwag at lubi. Allah, patlala yung nagbugaan eh. Patay, pumanta ni, tapagali. Few inches later. Ikong baboy ka rin, oy. Kailangan magpamahong. Kay baga nga baboy mo na. Kasag igugo. Dako lang sinbot. Lalas Papa. Patay ka ni katong amahan ron. Sus kadat ko na magkabunda ka ni. Patay ka kulbaan ni. Oh! Papa. Yung umugikan, ganina rin ko pinangita ninyo. Namuwak miglagas para na atay kasudan. Sa padiha, irasol pag yun mong sudan nga natay dagang buwa dito. Naunsa ba nis Papa nga di man tatuuhan niya. Unsa man day kadudahan day kugnaon pa. Inalayon nga namuwak kag lubi, kaya rin iduwa niya mo computer. Duwa ka roish niya, di na baga kamamugunit og mouse. Ana magid ka pa. Di ko nimo tuhuan. Pariha man lang mo sa kong ex. Mugid! Ano man day mong ex, aber? Hisgot-hisgot, ori po kag ex, mura po kag nakay uyap. Ay da, nagpariha ro Raimundo ha. Di ka mau maminaw sa side sa ako ha. Sa kanunay sakit ako na kay mo hilak. Dauroy! Ikapoy na ko nang ipaminaw ng imong kutogot eh. Mura po kag nakay uyap. Kusog kayo muhugot niya, wala bagid ka kakasuhay uyap. Porket wa pagkasuhay uyab. Di tayo pwede mahugot. Na magay uban diha. Sa wa pagkasuhay uyab. Kusog na kay mo tambag. Na! Unsa magyud maglalis ta o muuli na ka or muuli ka or bunalante ka ani. O sige na lang eh. Manguli na lang eh. Di ko ka padaog, di ko padaog. Sige aglaag ha, pagdungag ha. Ay sus! Nanugo kong taong may trabaho. Sirap bitbis yung sungkod nga gabok. Maugid para sa inyong relasyon ng gabok. Sa kanunay sakit ako na kay mo hilak. 6.5 hours later. Sige mong duha. Sige mo maglaag yung trabaho. Unsa man din ni pagpamuwag og lagas? Di din ni trabaho. Hila ng babaan mo diha. Mutumbag para magid ka. Lako na nga to, kao na. Ay, halay. Mauni sakto, gikasako. Pagkanon dayon di kay parehang Papa, yaw-yaw rin na. Lako na nga to, murang makakmuros ang ilong ni Moses. Naglisngag na lang. Ya, labaw ka. Ito agi-agi si. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Nakuha, tapos kurang kuya no? Talibang mo mo. Ito, nalugas ka. Muna lang, muna. Ikaw silunga ka ba? Kasi kung load ni mo, kahit ikapat yun, di ka, first blood, Napaload kong 50 taon niya, kipat yun, di ka na tinuod kang buang ata. Sige, atak. Uy! Sige, ragi kag duwa, pero ang imong rank, maura gihapon, master! Ay, ikog, surang-surangan ninyo kayo na, concentrate di ko ani akong duha niyo kung itong surang-surang nga kas kayo tag 50 ang load. Putang igit cancer. Sabi niya, cancer, imo hagwiter. Ikaw, TV! Naunsa ba mo diha nga, naabot na mo cancer o TV, ikaw ulcer! Ikaw, anemic. Ikaw, ikidnik! Uy na nga tawa. Hala, way na nga tawa. Tabangi ko katawa.
2 hours later. Uy, ma! What happened to you? Are you okay? Oo, okay ra ko dong. Okay ra ko. Di ba ma'am na yung gusto na mawala ko ng kalibutan na? Bubukay ka. Di ba? Di ba? Di ba? Mama sad baya. Ay, pag-istorya ng nana, ma. Bitaw na. Kahibaw na ba ka nga? Love kayo ka na mo. Love, huwag mo akong mahalin dahil mahal kita. Mahalin mo ako dahil mahal mo ako. Because that is what I deserve. Because that is what I deserve. I deserve an acceptable reason. Kat! Nagunsa mo din ay gino nagdrama-drama mo? Mga unta ninyong mangga, oh, lami kayo. Ay da! Nitukar na pong pagka best actress ni mama. Mo ba? Ikaw na ninyong mangga. Pamang ka na! Kaklaro na mangga. Tanaw ni mo. Apple eh? Oo, ini. Apple niya. Hoy, nangutan na rin ko. Tinarog, di kay binuwa. Pagka, huwag klaro ni mga amahan diya. Okay, mangga. Pagtanong! Grabe makaingo na. Mura ra ba ginang iyang gikuhang manggag iya ha. Pinanguha ra po niya sa laing punungan. Tsa! Bantay lagi mangayo kag manggab. Palaway yung tagikap patuon gina ko simod. Bantay lagi kap. Luoy! A few inches later. Hala! Dili ra dito nanguha manggas papa. Dili. Bantay! A few moments later. Tukara! Tira gina ako eh! Tungan kami! Tukara! A few moments later. Uy, do. Kalami po din yung day ninyong gikaon. Lami kayo eh? Day ko dong, we. Nangayo. Sama ka. Sama ka. Nanghatag day kasi mga ka. Wala ka mauwang na ganihan. Layo ko ka nanghatag. Pag hilas-hilas na. Kamay lang. Una muna magay kong labay aneng. Tuol na kayo niya. Pangayuan na rin mo. Pakamatay. Pakamatay. Pagtanong. Uy. Pagkabagda, ginimugnaw. Kahinumdum kasi mo gibuhat na ko sa una. Ano man natumbod na mulaway da? Ano man ingabot sa left? Wa ko nimo tagay mangga. Imo kong gipalaway. Imo kong gipasuya. Nya karon maghilas-hilas kag pangayo dra. Hilasan! Nya. Usa sa pag iningkitan. Di ko manghatag. Pagkabaga ginmugnaw no. Sige na dong ba usan. Biglang Di sama ka diha. Ngayon kang mangga. Pagtanong! Nag-aalat kang mangga kay maluoy ko nimo. Asin ni gamay. awan niya! Oh, ikaw po'y tagaan! Hoy! Hoy! Kanana mo man! Namuhak may lubi pa, aron nata ikapalit og sudan. Ay, so ngisi. Yan na. Siya katawa, kuya. Play. Namuhak may lubi pa para nami ka. Sa badya, irasol pa ginan nimong buwad nga natay daghang up. Mugid. Para sa inyong relasyon kabuk. Lingi. Maugid. Play. Maugid. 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 Maugid.
Ma, I received an explanation. Asik ka tawa. Nanawin ka tawagin te. Kuya! Una naman kayo.